Dead on the spot ang usa ka babae nga angkas sa motorsiklo human mabanggaan og prime mover truck alas 8:40 kagabi Enero 4 sa kilometer 17 Barangay Ilang Bunawan District, Davao City. Sa report sa kapulisan, nagsubay sa daang Maharlika Highway padulong sa northbound nga direksyon ang motorsiklo nga gimaneho ni Mark Obed Abella Quintano nga mao'y gisakyan sa biktima nga si Daryl J. Del Saut. Nagsunod sa mga biktima ang prime mover truck nga gimaneho ni Julien Botaya Sorella sa susamang dalan dihang nasaghiran sa truck ang tuo nga manibela sa motorsiklo. Hinungdan nga nawadan og kontrol ang driver niini ug nangatumba ang mga biktima. Naigo sa likod nga bahin sa truck ang babaeng biktima. Wala na nasalbar sa responding paramedics sa Central 911 ang babaeng biktima, samtang daling gidala sa ospital ang driver sa motorsiklo. Nakakustodiya na sa Bunawan Police Station ang prime mover truck ug ang driver nga posibleng magatubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide, serious physical injury and damage to property. Nagpahinumdum ang mga otoridad sa mga motorista nga mag-amping gyud pirmi sa pagmaneho sa sakyanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.